Good evening sa tanan. Nasa ta sa programa na to karon. Arita sa Judas, no? Ang unang sulat ni Judas. Ang title ani ningon, ang mini nga mga magtutudlo mahitungod sa Dios. Ato nang pagahisgutan. Ningon siya dire, chapter 1 verse 3. Mga hinigugma, gusto ko gayud unta nga magsulat kaninyo bahin sa kaluwasan nga atong nadawat, apan nahuna-hunaan ko nga mas kinahanglan gayod nga sulatan ko kamo nga magmaisugon sa pagpakigbatok sa mga tawo nga buot mo tuis sa mga pagtulunan mahitungod sa atong pagtuo. Kini nga mga pagtulunan walay pagkausab o gihatag kini sa Dios sa iyang mga katawhan sa tanang kapanahunan. Gisulatan ko kamo niini tungod kay may mga tawo nga sa hilom miipon diha kaninyo. Dili sila Dios non o tuisod nila ang tinuod nga mga pagtulunan mahitungod sa grasya sa atong Dios aron makapatuyang sila sa pagbuhat og malaway. Gilimod nila si Jesucristo nga mao lamang ang atong agalon ug tag-iya nahisulat ng daan ka niadto pa nga kini sila silutan. So ato ni nga tukuyon, no? Bisan nasayod na kamo, gusto ko pa gihapon kamong pahinumduman nga giluwas sa Ginoo ang mga Israelinhon sa Ehipto. Apan sa kaulhian gipamatay niya ang uban kanila tungod kay wala sila mutuo kaniya. Hinumdumi usab ninyo nga ang mga anghel nga wala magpabilin sa ilang naandang katungdanan ug mibiya hinuon sa ilang puloy-anan mao kadto nga gapos sila sa Dios sa mga kadina nga dili mabugto o gibi langgo sa lahom ug mangiub nga dapit hangtod nga moabot ang adlaw nga hukman sila sa Dios. Hinumdumi usab ninyo ang mga tawo sa Sodoma ug Gomora ug ang kasikbit nga mga lungsod niini nagpakasala usab sila sama ni adtong mga anghel kay gusto sa mga tawo sa Sodoma ug Gomora nga makighilawas sa dili nila asawa o bana o bisan gani sa sama nilang lalaki o babaye kadtong kalayo nga silot kanila pasidaan ngadto sa mga dautan nga sa ulahing mga adlaw may silot nga walay katapusan diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Ingon usab niini nga mga tawo ang ginaingon ko nga miipon sa hilom diha kaninyo may mga panan-awon sila nga nagatukmod kanila sa pagpakasala sa ilang kaugalingon nga lawas ug tungod usab niining ilang mga panan-awon dili sila magpasakop sa Ginoo o ginatamay nila ang gamhanan nga mga binuhat. Wala maghimo og sama ni ana kay paglalis nila ni Satanas kung kinsa kanila ang mukuha sa patay nga lawas ni Moses. Wala siya mangahas nga hukman ni si Satanas nga silutan tungod sa iyang pagpasipala kang Moses. Ang giingon lang niya ang Ginoo ang mubadlong kanimo. Apan kana nga mga tawo nagtamay sa mga butang nga wala nila masabti. Sama sila sa mga mananap nga walay huna-huna. Kay wala sila'y lain nga ginasunod kundili ang ilang naandan nga mga ginabati nga maoy maglaglag kanila. Alaot sila kay gisunod nila ang batasan ni Cain o gisunod usab nila si Balaam. Kay bisan nasayran nila nga dautan ang ilang ginabuhat nagpadayon paghihapon sila tungod sa ilang kahakog sa kwarta. Hallelujah. Naghisgot ting kwarta, no? Sama usab sila kang kura
nga nagrebelde sa Dios. Busa silutan sa usab sila sama kaniya. Kana nga mga tawo nagadaot sa inyong panagtigom sa pagpangaon, isip managsuon diha kang Kristo. Kay nagapatuyang lang sila kaon ug inom ug wala sila'y kaulaw. Ang ila lang kaugalingon ang ilang gihunahuna. Sama sila sa panganod nga walay dalang ulan ug gipalid sa hangin. Sama usab sila sa kahoy nga wala mamunga. Bisag panahon sa ting pamunga, gipangibot sila o gipatay na gayud. Sama sila sa kusog nga balod ug ingon nga makita ang bula nga mugawas sa mga balod. Mugawas sa mga balod. Makita usab ang ilang mga makaulaw nga binuhatan. Sama sila sa mga bituon nga nahisalaag. Busa may lugar nga mangitngit kaayo nga gitagana ang Dios alang kanila. Ug didto sila sa walay katapusan. Si Enoch nga ikaunom nga kaliwat ni Adan nanagna nabahin kanila. Mingon siya, mabot ang Ginoo kauban sa iyang linibo ka mga anghel sa paghukom sa tanan o sa pagsilot sa mga dili Dios nun, tungod sa ilang dautan nga mga binuhatan o tungod sa mga dautan nga mga pulong nga gisulti nila batok kaniya. Kana nga mga tawo nga bagulbulan, dili sila kontento sa ilang kahimtang. Di ba? Kinalang kontento. Ang ila lang kaugalingon nga mga tinguha ang ilang gipa labi. Mga hambugiro sila. O ulug-ulugan nila ang uban aron makuha nila ang ilang gusto. Apan mga hinigugma, hinumdumin ninyo ang gingon kaninyo kaniadto sa mga apostoles. Sa atong Ginoong Hesukristo, miingon sila, sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga taong magbiay-biay kaninyo ug ang ilang sundon maulang ang ilang dautan nga mga tinguha. Mao kana nga ang mga tawo ang maghimog pamaagi nga kamong mga tumutuo magkabahin-bahin. Gigamahan sila sa ilang tawhanong kinaiya, wala kanila ang Espiritu Santo. Apan kamo nga mga hinigugma, pag ligunay kamo sa inyong balaan nga ginatuuhan, pag-ampo kamo nga ginayahan sa gahom sa Espiritu Santo, pabilin gayud kamo diha sa gugma sa Dios, samtang nagahulat kamo sa kinabuhi nga walay katapusan nga ihatag sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang kaluoy. Kaluyin ninyo sila aron maluwas sila gikan sa silot, sama nga sakmit kamo sa usa ka butang nga hapit nang masunog. Kaluyin ninyo bisan ang mga tawo nga dautan o binuhatan, apan kapungti ninyo ang ilang mga binuhatan. Pagbantay kamo kay bisan gani ang ilang mga bisti, hugaw at tubangan sa Dios. So anita, so ato ning isa-isahon, no? Ang pulong sa Dios unsay giingon diri, ang mga mini nga magtutudlo, no? So adunay mini nga mga magtutudlo, akong balikon pagkuan na isa-isahon tani. Unsay giingon diri, mga hinigugma, gusto ko gayon nga magsulat kaninyo bahin sa kaluwasan. Bahin sa kaluwasan nga atong nadawat. So ato nang nadawat ang kaluwasan, no? Mintras buhi pa ta atong nadawat ang kaluwasan. Dili kay patay na usa pa madawat, no? Dili na mao. Ang pulong sa Ginoo, mintras buhi pa ta ato nang madawat ang kaluwasan kung niduol ta sa Ginoo. Ang kaluwasan naa na siya, pero gitawag sa ingong kanang ingon tang dali nga ri. Ana no, kung manalinghog pug ka. Ana na. Ang kaluwasan na siya. Pero kung ikaw gitawag ka, nga wala ka na nalinghog, dili ka makaakon ini. Ang kaluwasan na ana, no? So mo ni ingon dire. Kini nga mga pagtulon-an walay pagkausab o gihatag kini sa Dios sa iyang mga katawan. Sa tanang panahon, gisulatan ko kamo niini tungod kay may mga tawo sa hilom. So naay mga tawo bitaw sa hilom nga
na muadto lang sa pundok inana aron maniid-tiid ba, no, kung unsay mga kuan inana. So magbantay ta nila, no. Dili pinasikad sa Biblia ang ilahang pagtulunan. Dapat ang naa sa Biblia may ato ang sundon, no, naa sundon. Gitawag sa ingon ba nga diri sa 4 gisulatan ko kamo niini tungod kay may mga tawo nga hilom miipon diha kaninyo, dili sila Dios noon o tuison nila ang tinuod nga mga pagtulunan may tungod sa grasya sa atong Dios, no, tuison lubagon ba, no, aron makapatuyang sila sa pagbuhat og malaway. No, gilimod nila si Jesucristo. So ayaw ilimod si Jesucristo. Kaya kanang mulimod kang Jesus Christ, unsa man na sila. So muna ingon no, mini nga mga pagtutudlo. No. Sunod. Unsay ingon dire? Nahisulat ng daan niadto pa nga kini sila silutan. So kanang mga tawo dayang naglimod nga si Jesus Christ Dios, naglimod nga maingon nga si Jesus tao raman, dili na siya Dios. So silutan day na sila sa katapusang mga adlaw, no. Hello. So warning, no, dapat motuo ka kang Jesus Christ nga Dios. Wala ingon diri, no, gibalik pag-usap ingon bisan na sayod na kamo gusto ko paghapon kamong pahinumduman nga giluwas sa Ginoo ang mga Israelinhon sa Ehipto, no, giluwas ang mga Israelinhon sa Ehipto, gidala ngadto sa kamingawan aron pagtisting, pagpurify. May usab sa ato karong panahon sa atong mga kinabuhi. Wala ba'y wilderness ay mong kinabuhi? Higala naata sa wilderness karon aron pagtisting sa atong mga kinabuhi, no, bisan pa man gani ang mga anghel silutan kay wala na sila ni trabaho sa ilang angay trabahoon, no. So salamat kay si Ginoo. Sama sa Sodoma ug Gomora. So kingon diri ngano mahisama no sama sa Sodoma ug Gomora kay ngano man to atong mahinumduman ang sa Sodoma ug Gomora nga ang lalaki sa lalaki, no, ngilngig kayo ba naingon diri kay gusto sa mga tao sa Sodoma ug Gomora nga makikhilawas sa dili nila asawa o bana o bisan gani sa mga ni sama nilang lalaki o babae katong kalayo nga gisilot kanila pasidaan ngadto sa mga dautan, no, pasidaan ngadto sa dautan nga sa ulahing mga adlaw may silot nga walay katapusan diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Naasa ni city, no, nasa city. Ang gitawag sig ingon ba nga sa pagkaron murag wala lang sa pagkakaron pero anak na to makita mo ni tawag ingon nga to see the scattered, anak na to makita sa katapusan kapanahonan panahon nigbalik na sa Ginoo, inigpahayag na niya sa Ginoo dinha sa kawanangan, yung panahon sa judgment na sa katapusang mga adlaw, no, silutan ang mga tao na wala mo ila wala nang lagad og tinud anay nga Dios, wala nang lagad og tinuod nga Dios, no. Gitawag sa ingon nga isig ka lalaki nakighilawas sa isig ka lalaki nya nakighilawas sa pud isig ka babay. So warning kay ingon diri sa katapusang
silot sa katapusan. Walay katapusan diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Imperno. So, warning nga kung naa ka karon sa imong kahimtang nga ing ana, gawas din ha. Gawas gud din ha. Gawas din ha. No, gawas din ha. Kay nga man. Ado nagisilot. No? Ayaw jud himo ang mali ba? Ayaw himo ang insakto. Ya, basihan sa pulong sa Dios. Dili gid insakto. Amen. So, kinahanglan atong kagaling mapakorek lang ta sa pulong sa Ginoo, ha? Ang pulong sa Ginoo may atong tamdon, no? Nga gitawag sa ingon nga muhatag ta og kataha sa pulong sa Ginoo. Mahadlok ta sa Ginoo. Mahadlok ta. Mahadlok ta buhat og dautan ba? Ano no? Ingon usab ni ini nga mga tawo nga ginaingon ko nga miipon sa hilom. Okay, so diha na ay mga lawgaw kaayo sa tanan nga moipon inana, no? O bisan pa man si Satanas o si ang anghel, no? Nga si Angel Miguel, Satanas. Pinom pa nga, wala mo pa si pala gani ang anghel. Nya, rin si Satanas nakabuhat sa ingon. Bayan sa lawas ni Moses. So, wala tayo katungod. Ni nana, no? Kaya kato sila sa unang panahon, si Moses, masinugtanon to sila. Niabot lang po ang punto nga tao ba nga usahay di makadeliver sa anang kasuko. Mga no? Igo na lang nila ng tao si Moses. Mato sa yuta sa saan. Nabiling dito siya sa kamingawan si Aaron, si Miriam. Ito sila, no? Pila ka thousand sa nangamatay sa wilderness. Diba sa itong kinabuhi nakibalo magigta ko na sipyata, nakibalo ta nga unsa na mga pagkulang di sa Ginoo nga maningkamot kita nga manumbalik atong kainlaw di sa Ginoo, maningkamot kita sa atong kainlab di sa Ginoo, no? Nga gitawag sa ingon nga atong ipanumbalik. Sige ingon diri, alaot sila kay gisunod nila ang batasan ni Cain o gisunod usab nila si Balaam kay bisan nasayran nila nga dautan ang ilang binuhatan, nagpadayon paghihapon sila tungod sa ilang kahakog sa kwarta. So naghisgot og kwarta, maingon gid diri nga bahin ba sa tithes and offering nga dapat kana siya madisiplina gid ang atong kaugalingon sa Ginoo gid na siya, no? Nga kadaghan man kita nasipyat apan ato nang ikorek nga mahadlok kita nanata sa last days karon sa atong kinabuhi, sa panahon karon na anata sa last days muna nga dili tamag ana hakog sa kwarta, no? So ang insakto maoy buhaton, Ginoo bitan mo ay mag-provide sa tanan. Di man po na gusto ang Ginoo po nga iyang anak nga magutom. So ana lang naay time nga sakit nga na Lord wala na bagid nabilin sa akong bulsa na mao na bagid ni Lord ako ning ihatag ana, no? Pero ang Ginoo gyud maghatag gid siya og pabor, muhatag gid siya ang akong anak nga matinud-anon na tagaan ta ni
kay wa na ra ba gini sunod iyang pinudlanan kay dito gi-invest naman. Nga na no, kadaghan na kay ko karanas ana nga walang wala ko na Lord ako na ginihatag Lord. Dili ba gunitan ba dili ato ana no. So mo na nga salamat kay sa Ginoo nga agi challenge nga ang para sa Ginoo, para gina sa Ginoo, dili gina nato mahilamtan. So glory to God. Yan yun today, bisag panahon sa ting pamunga. So ang uban no nag-accelerate na, daghan na kaayong mga giani, no? Sa katapusang panahon, si Enoch, no, si Enoch gilalin ni si Enoch no nga na wala namatay siya, gilalin mo rin si Elijah po nino. So naingon sa dire mabot ang Ginoo kauban sa iyang linibok ka mga anghel sa paghukom sa tanan o sa pagsilot sa mga dili Dios nun tungod sa ilang dautan nga mga binuhatan. So kini lagi di ang atong mga binuhatan no, amping jud ta o tungod sa mga dautan nga mga pulong nga gisulti nila batok kaniya, no? So daghan kay nagsulti nga dautan batok sa Dios, ang katong nagsulti og batok sa Ginoo gisilutan, no? Silutan usab di gini sila gitaw singon ba dili ni sila makalingkawas, no? Nga magsulti og dili maayo bahin sa Ginoo, no? Kana nga mga tao nga mga bugal-bugalon dili sila kontento sa ilang kahimtang, ang ila lang kaugalingon nga mga tinguha ang ilang ginapalabi, mga hambugiro sila o giulog-ulugan nila ang uban aron makuha nila ang ilang gusto. Ara no. So kanang pag-ulog-ulog di ay wala gyud ay na siya, dili na biblical, kalibutan na yawan una ulog-ulog kag tao. Warning no, di ay gyud pag-ulog-ulog og tao ay kabalong Ginoo nimo ana. Pahimang no, artes pahinang no, apan manghinig ug mahinumdumin ninyo ang Ginoo giingon kaninyo kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon sila sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga taong magbiay-biay kaninyo ug ang ilang sundon maulang ang ilang dautan nga mga tinguha. Mao kana ang mga tawo ang maghimog pamaagi nga kamo mga tumotoo magkabahin-bahin. Gigamhan sila sa ilang tawhanong kinaya, wala kanila ang Espiritu Santo. Kana bang bago pa ka sa pagtuo ba nya dayon, ikaw po bago po ka sa pagtuo di po ka magbasag pulong sa Ginoo mo na nga mura kang madani, no? Dili di tinuod sa Biblia na ilang ginatuis ikaw po madala. So warning po na dapat yung magbasa ta sa pulong sa Ginoo, mapagiya ta, no? Mapagiya ta basa ta sa pulong sa Dios, mapapuno ta, no? Kay aron dili ta madisib apan kamo nga mga hinigugma, pagligunay kamo sa inyong balaan nga ginatuohan, no? Ginatuohan, pagampo kamo nga giniyahan sa gahom sa Espiritu Santo, pabilin gayud kamo diha sa gugma sa Dios samtang nagahulat kamo sa kinabuhi nga walay katapusan nga ihatag sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang kaluoy. Kaluyin ninyo ang mga nagaduha-duha. So kanang mga nagaduha-duha nya din kaya na makonvert sad sila ba, no? Tabangin ninyo sila aron maluwas sila gikan sa silok sama nga nagasakmit kamo sa usa ka butang nga hapit nang masunog ana, no? So bisan sa pakadautan pasayloon gina sa Ginoo, pasayloon gina sa Ginoo kung muduol pud sila sa Ginoo.
Kalayoy ninyo bisan ang mga tawo nga dautan o binuhatan. Apan kapungti ninyo ang ilang mga binuhatan. Pagbantay kamo kay bisan gani ang ilang mga bisti hugaw at tubangan sa Dios. So ang Dios makahimo sa pagbantay kaninyo aron dili kamo mahulog sa pagpakasala ug madala niya kamo nga walay ikasaway ug malimpyuhan gayud ngadto sa iyang presensya. Dalaygon gayud siya lang gayud ang Dios ug atong manluluwas. Pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Kaniya ang kadungganan, pagkahalangdon, gahom ug katungod, sukad pa sa sinugdan, karon ug sa walay katapusan. Amen. God bless.